Maayong hapon sa tanan, mga kaigsuonan ko ni Kristo. Welcome sa tanang mga subscriber, viewers, sharers sa atong mga uploading videos sa atong YouTube channel, Romano Katoliko na Simbahan. Niadtong unang semana, maong atong part 2, Immaculate Conception as a Mother of God. O atong nakita dito ang mga karakteristik ni Mama Mary, ang iyang pagka-trusting, willing, faithful, ang iyang pagka-loving in Jesus, o ingon man usab ang iyang Mary's life in the scripture nga siya relevant, siya relational, redeem, reserve, o uban pa nga iyahang nahisulat na diya sa ato ang balaang kasulatan. So karon atong makita, asa man atong makita nga si Mama Mary inahan sa Dios. Atong makita sa Lucas 1:28 hangtod sa 38. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay kay ang Ginoo nagauban ug nagapanalangin pag-ayo kanimo. Nahibulong si Maria pagkapati sa mensahe sa maong anghel og namalandong siya kung unsay buot kahulugan sa maong pulong. Ug miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magsabak ka ug manganak og usa ka batang lalaki nga paganganlan mo siya og Hesus ug tawgon siyang anak sa Dios nga labing halangdon, o ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa kagikan ni David o mga hari nga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Miingon si Maria, unsaon pagkahitabo nga wala man ako'y bana? Miingon ang anghel kaniya, mukunsad kanimo ang balaang espiritu ug ang gahom sa Dios magpabilin diha kanimo. Hinumdumi nga ang imong ig-agaw nga si Elizabeth nga giingon nga dili makaanak apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak kay walay dili mahimo alang sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman unta ang imong gisulti. Sumao na mga kaigsuonan ko nga makita nato nga si Mama Mary inahan sa Dios, inahan ni Jesus Christ. Klaro og tataw kaayo na mao nga si Mama Mary dugma. Unsa man ang dugma? Dugma sa atong simbahan. Unsa man ang dugma? Ang dugma mao kini ang kamatuoran nga gipadayag sa Dios. O ang magisterium nga anaa sa tong simbahan, mao kini ang pagdeklarar ang sa teaching nga si Mama Mary inahan sa Dios tungod sa gipadayag nga kamatuoran sa Dios. Mao na nga buoti pasabot ang dugma nga naa sa tong simbahan. O ang magisterium nga maoy nagdeklarar niini nga si Mama Mary inahan sa Dios. O klaro kay naagi na sa Biblia na hisulat ang pagpahibalo sa anghel nga si Mama Mary inahan sa Dios. O si Mama Mary giingnan pa siya sa anghel, magpabilin kanimo ang gahom sa Dios. Daliman ka na, magpabilin kanimo ang gahom sa Dios. So dunay gahom si Mama Mary. Doon na siya gahom sa paghangyo sa iyang anak alang sa mga anak niya sa simbahan nga mao kitang mga katauhan. Subulahan kayo ta nga doon natay inahan sa atong simbahan. Ug naapod tay amahan. Kinsa may atong amahan? Si Saint Joseph. Siya ang patron sa atong Universal Church o si Mama Mary maong inahan sa atong simbahan. So dili na nato malilong ug tataw og klaro kaayo nga si Mama Mary atong inahan. Si Mama Mary dili Dios. Labaw lang siya sa mga santos. Kay si Mama Mary walay buling sa sala. Og maobitaw na nga doon na kita'y assumption nga si Mama Mary gidala ang iyang lawas ug kalag saka sa langit. Mao na nga doon na tay assumption nga
atong ginasaulog sa August 15. Aduna pa kitay September 8 nga iyang birthday, December 8 nga mao ang Immaculate Conception, ug ang January 1 nga mao ang iyang pagkainahan sa simbahan. Nganong inahan man si Mama Mary sa simbahan? Si Mama Mary inahan sa simbahan, klaro kaayo nga miingon si Jesus, "Babay, tan-awa ang imong anak. Anak, tan-awa ang imong inahan." So si Mama Mary gibilin sa simbahan. Si Mama Mary mo'y atong inahan sa simbahan. Ug maunay giingon nga ang gahom sa Dios magpabilin diha kanimo. So dunay gahom si Mama Mary sa paghangyo sa iyang anak nga mudala kanatong tanan ngadto kaniya. Mao nang mga kaigsuonan ko ni Kristo nga naman nga si Mama Mary daghan man kaayo og mga pangalan. Usara si Mama Mary. Pero kung asa man siya mapakita, mao na iyang pangalan. Like for example, sa nagpakita siya dito og nagmilagro dito sa Lourdes, so gitawag siya Birhen sa Lourdes. Nga nagmilagro siya dito sa Fatima, gitawag usab siya nga Birhen sa Fatima. Nagmilagro siya, nagpakita siya dito sa Guadalupe, gitawag usab siya Birhen sa Guadalupe. Mao na nga kung si Mama Mary asa gani na siya apparition, asa na nga mo na ay mga milagrong mahitabo, mauusab ang iyang pangalan. Pero dili kani basta-basta giistudyuhan pa ni sa atong Santo Papa, sa atong simbahan, kung angayan ba nga atong dawaton kanang like for example Birhen sa Fatima. Dili basta-basta, tun-an pa na pag-ayo sa simbahan. Mo na mga kaigsunan ko ni Kristo nga si Mama Mary dako kay tabang sa atong kinabuhi. Malipay ta nga na atay inahan. Ngano manggod nga na may inahan na si Kristo? Klaro, ug tataw kaayo. Nga naa sa Lucas 1:28 hangtod sa 38. So kung mahal nato si Jesus, igsuo nato si Jesus, mahal usab nato ang iyang inahan ug atong mamahimong inahan diha sa atong simbahan. Diha sa Universal Church, adunay kitay gitawag nga inahan nga mao si Mama Mary ug ang atong patron nga amahan mao si San Jose. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo, tataw ug klaro kaayo nga si Mama Mary inahan sa Dios. Nga mao si Jesus nga nagpakatao sa kalibutan aron pagluwas kanatong tanan. So si Mama Mary sa ako nagingon kaparte siya, dako kay siya kaparte sa kaluwasan nato diya sa simbahan. Kay kung wala pa mo yes si Mama Mary, wala kitay kaluwasan kay wala si Kristo. Dito gibuntog ni Kristo ang tanan diha sa iyang kamatayon sa krus. Ug sa pag-ingon niya, amahan ko, pasaylua sila sa ilang mga sala. Kaya wala sila nasayod sa ilang gihimo. Klaro kaayo nga ilabi na karon nga nagsugod na ang atong kwarisma, ni atong Miyerkules mao ang atong badlis, dili kini siya obligatory, pero as debutante sa atong simbahan, magpabadlis ta. Nganong magpabadlis man ta, hisgutan unya na nato. Nganong magpabubo man tag-abog na abadi na sa Biblia, unsa maning Katoliko nga nagpataka na malanggid ni sila, no? So naa sa Biblia, tataw og klaro mga kaigsuonan ko ni Kristo. Ato unya nang sa sunod natong topiko. Mao na nga si Mama Mary, mabalik ta, si Mama Mary ang atong inahan. O nga naman, nga na may rosaryo, ato po niya ng pagkahisgutan. Kay din ha, ang rosaryo, usa ka na ka-weapon alang sa kabag-uhan sa atong kinabuhi. Mao na giingon sa Birhen sa Fatima. Kung gusto tang mabag-o, kung gusto ta ilabi na karong panahona, nga naa kita karon sa COVID, atong iampo pag-ayo. Pag-ampo kita sa santos nga rosaryo. Kaya nga naman kung ng Santos nga Rosaryo, balik-balik man lang na maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Naa pa na sa Biblia? Klaro, naa sa Biblia. Maghimaya ka Maria. Kinsa misulti ana.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kinsay misulti ana? Si Santa Elizabeth nga si Mama Mary mibisita ngadto kaniya. So klaro ug kanang tanang mga pulong magimaya ka Maria naa na sa Biblia. Ug dinha napildi si Satanas. Kung wala pa si Mama Mary, wala unta tay kaluwasan. Kung wala pa siya mo akseptar, mo willing nga mihatag sa iyang kaugalingon nga mamahimong inahan sa Dios. Dili lalim ang usa ka inahan sa Dios. Pakita na nato diha unya sa sorrowful sa kinabuhi nga sorrowful sa atong rosaryo karong panahon sa Kwaresma. So mga kaigsunan ko ni Kristo, ang atong inahan nga si Mama Mary, andam kining mutabang kanato. Inigsangpit nato niya, mutabang dahil na siya sa pagduol siyang anak. Sama sa dito sa nahitabo sa kasal sa Kana. Nga pagkakita niya nga wala na bino, may ingon din siya ni Jesus nga wala na bino, pero gihimo ni Jesus. Besan miingon si Jesus, dili pa panahon kay wa pa siya lansang sa cross. Pero gihimo gihapon ni Kristo. So mao na mga kaigsunan ko ni Kristo, si Mama Mary ang atong inahan sa simbahan. Og mangayo kitag pakitabang kaniya kay siya ang inahan sa kanunayng panabang. So kita usab ang mga anak sa kanunayng pangayo. Joke lang, no? So mangayo ta og si Mama Mary andam mutabang kanatong tanan. Og mayong hapon ug daghan kaayong salamat mga kaigsunan ko ni Kristo. Og sa tanang mga nagplano pa nga mo subscribe o mo share, welcome sa ato ang Romano Katoliko na simbahan. Mayong hapon ug daghan kaayong salamat mga kaigsunan ko ni Kristo.